Mayong udtunan man sa inyo tanan dinha og magsugod ta og lain na usab nga topiko, importante nga topiko nini nga udto mao ang mapinasalamaton. Thankfulness. Kining pagkamapinasalamaton lisod ni sa atong panahon karon nga ang mga tao nagkabaton og kana bitawng pagka selfish or emphasize sa iyang kaugalingon sa usa ka kultura nga selfie culture nga ang gusto niya iya lang kaugalingon, pero dili ni unta mahitabo or manaa sa usa ka Kristohanon, sa usa ka tawo nga tinuray nga naay Kristo sa iyang kasing-kasing. Matag usa ka Kristohanon dapat yun mo lambo or mo patigbabaw ang iya pagkamapasalamaton sa Ginoo sa tanang panahon, kay mao na gisugo sa Ginoo sa tanan nga tao, labi na gyud sa atong mga Kristohanon nga duna kitay kinaugalian nga free lang na kinabubuton nato nga magpasalamat kita gikan gyud sa atong kasing-kasing. Munay timailhan pod sa usa ka tinuod nga tumoluo sa Ginoo ga nagatuon siya nga magpasalamat sa matag adlaw. Kanang pagka-dili mapasalamaton marka gyud na sa mga dili tumoluo, no? Unthankfulness is a mark of unbelievers. May giingon si Pablo nga mga pamatasan sa kaulahian ng mga inadlaw. Kining propesiya mabasa nato sa ikaduhang Timoteo 3:1 hangtod sa 5. Akong basahon. Timan-i kini, mahimong malisod gayod ang katapusan mga adlaw. Kaya ang mga tao mahimong mapalabi-labihon, mahigugmaon sa kwarta, hambugero, mapahitason, magsulti og dautan, batok sa ilang isigkatawo og sa Dios. Dili mutuman sa ilang mga ginikanan, dili mapasalamaton, ug dili Dios nun. Gawas pa niya na, wala sila'y kaluoy sa ilang isigkatawo, dili sila makighusay sa ilang kaaway. Dauton nila ang dungog sa uban, dili sila mapakapugong sa ilang kaugalingon, mabangis ug supak sa bisan unsa nga maayo. Mabudhion sila, mapasagaron o mapasigarbuhon. Palabihon pa nila ang mga kalibutanong kalipay ka sa Dios. Magpakaaron ingnon sila nga Dios nun, apan isalikway nila ang gahom sa Dios. Likayi ang mga tao nga sama kanila. Nini atong gibasa, mao kini ang pagpahimagno ni Pablo ngadto kang Timoteo nga moabot ang malisod na gayod nga katapusan nga mga inadlaw. Mao na kita karon nakita karon sa malisod nga mga inadlaw. Sa English pa, perilous times. Dunay 19 ka mga pamatasan sa usa ka wicked or evil nga tawo, usa ka dautan nga tawo. Dunay 19 ka lista dinhi. Ug usa niya na ang pagkadili mapasalamaton. O ngano kaha nga mauni ang naapil ni sa pag-mention sa ng katapusan nga mga inadlaw bag-o magbalik ang Ginoo. Now, makita nato nga ang tao gyud puno sa iyang pagka complain, murmur, bagulbol, timailhan sa iyang pagka-diskontinto, di ba? Ang iyang kasing-kasing naagyod ang kakulang sa pagtamod nga naay Ginoo nga iyang tuuhan o iyang tahuron. So, mauni ang timailhan sa katapusan ng mga inadlaw. Unya, sa Roma 1 sa bersikulo 18 hangtod sa 21, adunay hulagway po dinha ni Pablo na hanungod sa mga dili matarong ug dili Dios nun
nga mga tao. So, basahon ko na gyapon no, sa Roma 1:18 hangtod sa 21. Gipadayag sa atong Dios sa langit ang iyang kapungot sa mga daotang buhat sa mga tao, nga sukwahi sa iyang kabubuton. Ang mga dautan nilang binuhatan, mao ang nagpugong kanila sa pag-ila sa kamatuoran. Kay mahimo man unta nilang masayran ang mahitungod sa Dios, tungod kay gipakita kini sa Dios kanila. Tinuod nga dili nato makita ang Dios, apan sukat pa sa pagmugna sa kalibutan, ang iyang walay katapusan nga gahom ug pagka-Dios gipadayag sa pinaagi sa mga butang nga iyang gibuhat. Busa wala sila ikabalibad kaniya. Bisan nasayra nila nga adunay Dios, wala sila magpasidungog o magpasalamat kaniya. Hinuon nahimong walay kapuslanan ang ilang mga pangunahuna, nangitngitan ang ilang mga salabutan may tungod sa kamatuoran. Dinhi, particularly sa versikulo 21, ang tao sa pagkaila niya sa Diyos unta, pinagi sa iyang gibugna sa creation, doon na unta siya ipagpasalamat. No? Pero ingon dinhi, wala sila magpasidungog o magpasalamat kaniya. Ang Diyos ang nagahimos ng butang. Way makita nato ug di makita, way butang din sa kalibutan nga di ginahimo sa Dios. Busa ang Ginoo, sa English pa, sovereign. Kanang pinulong nga sovereign, ang Ginoo ang tag-iya sa tanan ug makabuot siya kung sa himuon niya, ug way makadiktar ug way makapugong kaniya kay sovereign siya sa tibuok nga universo. Ang pag-ila nga ang Dios sovereign, mauni ang makatuklod sa tao unta nga magpasalamat kaniya. Kay niini nga rason, ang di pagpasalamat sa iya, di pagpahimaya sa iya, di pag-ila nga siya ang tinubdan sa tanan, kasalanan yun. In fact, no, ang pagkadili mapasalamaton, kana mo'y batasan yun sa dili nakaila sa Diyos. Pagkadili matarong, pagkadili Diyos no, pagkadili mapasalamaton, nagahugpong na. Gikan na sa usa ka kasing-kasing nga wa kaila sa Diyos. Now, ato bang tanawon no, pamalandungan nato sa unsang mapaagi nga ang mga wala na kaila sa Diyos nga nagpakita sila sa ilang pagkadili mapasalamaton sa Ginoo. Sa unsang mapaagi. Daghan lang mga paagi, no? Ang ilang kinabuhi, ang ilang pamatasan, ang ilang mga desisyon, wa gid gikonsidera nga may Dios. Hambugiro, no? Tungod ni sa akong kaugalingon nga kinaadman, sa kaugalingon nga pagtimakas, nga nakaabot ko ini nga punto sa akong kinabuhi. Ug wa gyud giila, wa nag-iila ng Ginoo tanan ang hatag niya na mga panalangin. Pareha ba sa Lucas kapitulo 12 na may tao nga gibugana sa Ginoo, daghang abot, no, ingon niya, daghan kog abot sa akong produkto niya, di na masud sa akong budiga, mao ni akong himuon. Maggubaon ko akong budiga karon, patindog kog dako aron isulod na ako ang akong mga produkto, akong abot, unya mingon ko sa akong kalag maglipay ka kay duna na kay pagkaon sa ugma sa sunod nga may adlaw. Pero gingnan siya sa Ginoo nga ikaw bang buang ang imong kinabuhi kutob lang ining adlaw. Kay wa gyud siya konsiderar nga ang Ginoo mo'y naghatag sa iya sa tanan nga panalangin. Diha usab sa Episo 5, versikulo 3 hangtod sa 4, dunay unom ka mga butang nga dapat dili ni makita sa Kristohanon. Episo 5:3 o 4. Tungod kay mga katawhan na kamo sa Dios, dili maayong paminawon nga hisgutan kamo nga nagbuhat sa mga amalaway sama sa pakigilawas, gawa sa kaminyoon o pagkakog
ug dili na maayong paminawon nga magsulti kamo sa mga binastos o magsulti sa walay pulos nga mga istorya o malaway nga komedya. Hinuon, magsulti kita og mga pagpasalamat sa Dios. Bilang mga Kristohanon, maunta ni ang maggagawa sa atong kasing-kasing. In contrast sa or sukwahi sa giingon sa Episo 5:3 o 4, unsa man gyud ang dapat gyud magguwa sa kasing-kasing sa tao, labi na sa Kristohanon, mo na ang pagpasalamat sa Dios. Ang dili luwas nga tao o ang unbeliever, kung wala ka ila sa Dios, dili mo ila nga ang Dios nga Amahan mao ang nagahimo sa kalibutan. Mao na nga dili gyud siya magpasalamat o dili siya magpasalamaton. Now, dapat ni nga dili ni mao o dili gyud ni ang kondisyon sa kasing-kasing sa usa ka Kristohanon. Kasi kay kung atong tan-awon ang atong kalawasan mismo sa atong pag-ila kang Ginoong Jesucristo nga atong Ginoo, ang atong kaluwasan dako gino nga bahin nga tungod kay gipanag-iya na kita sa Ginoo nga naa natay attitude nga magpasalamat niya. Dapat magbalhin ang atong pagkadili mapasalamaton o mapuli na kining pagkamapasalamaton sa atong kasing-kasing nadto sa Ginoo. Now, kung imong nadawat na si Ginoong Jesucristo nga Ginoong maluluwas, usisa ko no ang imo kasing-kasing. Tanawa ko na imong kasing-kasing. Doon na ba'y pagbag-o sa imong kasing-kasing nakatuon ka na magpasalamat sa Ginoo? Nakatuon na ka pagpadayag sa imong pagpasalamat sa Ginoo? O giunsa man imong pagpadayag sa pagpasalamat sa Ginoo? Now, ang usag yun sa pagpadayag sa pagpasalamat nato sa Ginoo mo nang pagsimba kaniya. Ang Kristohanon giluwas aron magsimba sa Dios. Di kita giluwas aron lang makalingkawas sa kalayo or sa silot sa impyerno. Dili ang kaluwasan nga ticket nga nato gikan sa kalaglagan nga makasigurado kita nga atong kalagtua sa langit. No? Dili na ang udubahin na sa atong kaluwasan, pero ang most important yun sa kaluwasan nga makasimba kita sa Ginoo sa walay katapusan. Kay ang Kristohanon nga ginaluwas, nga ginabutang sa Ginoo sa iyang lugar nga langit, wa na'y katapusan nga magsimba kaniya dito sa langit. Mo na atong himuon dito tanan yung mga Kristohanon nga ginaluwas ni Ginoong Kristo, wa na'y katapusan nga magsimba, magdayeg sa Ginoo sa langit. Di lang ang langit nga lugar nga maka-eskapar kita sa impyerno. Ang magunsa man ang langit kung ang Ginoo dito. Magunsa man ang langit kung di kita nag-enjoy sa atong relasyon sa Ginoo dito sa langit. Pinaagi sa atong pagsimba kaniya, sa praise and worship na to niya dito. So, ang pagpasalamat, thankfulness, kuan yun na, matter of praise and worship. Kung ingon ka nga magpasalamaton ang isa ka Kristohanon, buting no niyang kasing-kasing puno sa pagdayeg o pagsimba sa Dios. Okay. Hebrehanon 13 versikulo 15. Ingon din busa maghalad kita kanunay sa mga pagdayeg ngadto sa Dios pinaagi kang Hesus. Kini mao ang mga halad ng mga pulong nga magikan sa atong baba ug magpaila kung kinsa siya. Adunay paghalad kanunay, continual praise, paghalad kanunay sa mga pagdayeg ngadto sa Dios. Sa gikan sa Henesis hangtod sa pinadayag sa tibok Biblia, labi na gyud sa libro sa Salmo, atong makita dinha ang pagpasalamat, pagdayeg, ang pagkanta, nakausal na, pirmigyan na to na makitaan sa libro sa Salmo. Now, magtanaw na to ang mga
bersikulo sa Salmo. Una dinhi, Salmo 69, bersikulo 30. Daygon ko ang Diyos, pinaagi sa awit. Pasidunggan ko siya uban ang pagpasalamat. Salmo 147, bersikulo 7. Pag-awit kamo nga may pagpasalamat sa Ginoo. Pagtukar kamo og harpa alang sa atong Dios. Psalm 100, bersikulo 4. Sulod kamo sa iyang templo uban ang pagdayig o pagpasalamat. Dayigan ninyo siya o pasalamati. So, kining mga tulo ka bersikulo sa Salmo nga akong ibasa, tipik lang ni sa daghang mga bersikulo nga mabasa nato nga pagdayeg, pagpasalamat. Kay kaning mga kapitulo sa Salmo, mga balak ni, mga poem ni nga gihimo o kadaghanan nini nga mga poem o mga balak gisulat ni David. O kini pagdayeg ni, pagsimba, pag-ila kung kinsa ang Dios. Mao nang nindot mabasa kita sa Salmo kay makita nato ang kasing-kasing sa mga nagsulat nga nagapadayag yun sa ilang pagpasalamat sa Ginoo. Now, balikan ko sa Episos 5:18-20. Ang pagpasalamat dako og koneksyon sa pagpasakop nato sa balang nga espiritu. No? Episos 5:18-20. Ayaw kamo paghubog-hubog kay kini pagpatuyang lang sa inyong kinabuhi. Hinuon, pagpapuno kamo sa Espiritu Santo. Sa inyong panagtigom, gamitan ninyo ang mga salmo o guban pa nga mga awit. May tungod sa pagdayeg sa Ginoo. O pag-awit kamo nga kilsing-kasing gayod. Pagpasalamat kamo kanunay sa Dios nga Amahan pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo alan sa tanang mga butang. So dako bahin ang balaan nga espiritu nga mo'y gagahom sa kasing-kasing sa tao nga makatuon ang tao sa pagpasalamat. Kaya diha sa bersikulo 18 na adinha nga pagpahimagno nga ayaw kamo pagubug kay kini pagpatuyang kundi pagpapuno kamo sa Espiritu Santo. Kanang pagpapuno sa Espiritu Santo, dili kay nagkulang ang Espiritu sa ato kasing-kasing. Nga mura bitaw gatanaw ko sa botelya nga isudag tubig nga tunga pa nga adugangan ko para mapuno. Dili ingon ana nga konsepto. Kay kanang pagpapuno, ang konsepto ana magpakontrolar ka. Okay? Buting nun nga ang tibuok nato nga kinabuhi, tanan nga bahin sa atong kinabuhi, sa atong kasing-kasing, nakontrolar sa Ginoo. Ang pagpapuno sa balang nga espiritu mo na nga, ang Ginoo nga Espiritu Santo, maunay nagkontrolar sa atong kasing-kasing. Pariha ba sa mauni nga, doon na ni contrast sa nahubog. Kaya ang nahubog nga tao, sa ako na nag-explicar sa una, ay balikon ko lang lakbit gamay para minuduman na to. Nga, gikumparar ang usa ka tawo nga napuno sa balang espiritu o napuno sa bino, sa espiritu sa bino. Kaya kung ang tao nga hubog, di na siya ang kagalingon. Ang espiritu na sa bino mo, nagadumala siya panghuna-huna nga di na siya kay hubog na. Muragwa na siya yung panimuot, no? Kay gikontrolar na siya sa bino, sa espiritu sa bino. Mausab niya na ang pagkontrolar sa balang nga espiritu. Di na kita, kundi ang balaan na nga espiritu mo ay nagkontrolar sa ato kasing-kasing, sa atong paginawi, sa atong pamatasan, o makatuon kita pagpasalamat. No? Yung pa din na, magkakanta ka mo nga may pag-awit, no? Pagdayig, no? Ang pagsimba, dili ni sa unod-no na to nga gitulod kita sa unod-no na to nga kinabuhi. Kaya ang atong unod-no nga kinabuhi, dili gusto magsimba sa Ginoo. Sukwahi ang gusto sa atong unod-no nga kinabuhi. Ang balaan nga espiritu nga nagagahom sa atong espiritu, muna ay nagatudlo nato nga itong simbahon, daigo nato ang atong Ginoo. Ang atong Ginoong Hesukristo, nagatudlo ka nato sa Juan, Kapitulo 4,
versikulo 23, nga ang amahan nagapangita o tinuuray nga magsimba kaniya. Nga magsimba kaniya sa espiritu o sa kamaturan. Juan 4, versikulo 24. Ug atong nakita sa atong gisgutan nga ang napunan lang yun sa balaan nga espiritu, na kontrolar sa balaan nga espiritu, nga maoy makasimba kaniya o makapasalamat kaniya. Okay? Daghang mga bersikulo nga mabasa na to sa Biblia. So, ang kinabuhi nga Kristohanon, kinabuhi nga nagadayig, nagasimba, nagaawit sa Ginoo. Dili lang matag Domingo, kundi matag adlaw. Na ang pagpasalamat, pagdayig, pagsimba, pagkanta sa Ginoo. Kining tanan, ipagpadayag yun sa iyang pagpasalamat sa Ginoo. Kay kining tao nga malipayon, may kalinaw, may pagpasalamat, no? Resulta gyud o ganahan ka mo kanta, no? Ganahan ka mo worship sa Ginoo. Thanksgiving nagaresulta og kanta o ang atong pagkamapasalamaton atong gina-expressar o gipadayag, atong gipaguwa, ang ebidensya na hinganta kung no? Dili man nga ingwingan taon nga mahigit mo kanta, kundi gusto lang kita gyud mo padayag sa atong pagpasalamat pinagi sa kanta. Mo na essence sa pagkanta sa simba, kay imbis nga kitang tanan magpasalamat isag-isa na taas kayong oras, dungan kita sa pagkanta o ang atong gikantahan na atong gidayeg ang Ginoo pinaagi sa atong mga pag-awit. Sa 1 Corinto 14 versikulo 16, akong basahon nga kining isulat ni Pablo kining Corinto nga simbahan, kining simbahan sa Corinto. Problematic yun yung simbahan, daghang mga pagbahin-bahin, daghang problema sa sulod sa simbahan. So gina-correct ni Pablo ang mga dili maayong ang pagginawi sa sulod sa simbahan sa Corinto. Usa niya na ang ilang pagsimba. So bisan makita nato din nga gituluan siya ni Pablo nga ang pagpasalamat mao dako og importante nga bahin yun sa pagsimba. Basahon ko. Kung magpasalamat ka sa Dios sa imong espiritu lang ug dili kini masabtan, unsaon pag-ingon sa uban amen kung wala man gani sila makasabot kung unsang imong gipanulti. Kay naa magoy ubang mga naa sa simbahan sa Corinto nga nagasimba sila, naga-speak in tongues sila nga walay nag-interpreter ba? So nagsige sila sulti pero way nakasabot. Muna yung si Pablo nga kung magpasalamat ka sa Dios sa imong espiritu lang, dili kini masabtan, unsaon pag-ingon sa uban amen. Wa man masabti. Kung wala man gani sila makasabot kung unsang imong ginapanulti, so mo na importante nga kung na-lead kita sa balang ng espiritu, now, magpasalamat kita, magdayeg kita sa Ginoo, unta, makadasig po ni sa uban kay nasabtan nila ba, kung mo testimony ta, kung mo dayeg ta sa Ginoo, dili man na nagpanghambog kita sa atong kagalingon, kundi atong gidayeg ang Ginoo, ang atong gipanghambog ang Ginoo, dili kita. Nag-testimony ka sa kaayo sa Ginoo, sa kalipay mo nga na-experiencehan mo ang kaayo sa Ginoo. So ang nakabati, magpasalamat sa Ginoo, mag-amen sila nga, amen. Nindot kayo ang ginahimo sa Ginoo sa kinabuhi sa akong igsoon. So dini nga udto mga igsoon, mga higala, sa imong pagdawat ni Ginoong Kristo, nakatuon ba ka o pagpasalamat?
Hindi lang sa panahon sa dagahan nga pagsimba sa kato pareha karon nga inyong ginahimo nga gatipon ka mo, gakanta ka mo, praise and worship una bago magtuon sa pulong sa Ginoo. Kundi kung ikaw lang usa sa imo kwarto or sa imo sa adlaw-adlaw nagatuon ba ka nga mamalandong pasalamat sa Ginoo sa imong pribado nga kinabuhi. Giunsa man nimo sa unsa may mong ginahimo kung magpasalamat ka sa Ginoo. Mahimo nga magbasa ka pulong sa Ginoo, doon na kay gitara, mukanta ka praise song, magpasalamat ka sa Ginoo. I-express nimo ang imong mapinasalamaton sa Ginoo. Pinagi si mong pinagi sa pagdaig niya, no? Ug usa sa hinungdan rason nga magpasalamat kita sa Ginoo mao ang iyang kaluoy, thankfulness sa iyang kaluoy. Daghang mga bersikulo dinhi nga unta basahon na ako pero matay time kung na lang ni isulti ninyo kamay magtan-aw ninyo kung na may Biblia. 1 Chronicles 16:24-41. Basahon ako ni mga bersikulo. Pasalamati ang Ginoo kay maayo siya, ang iyang gugma walay katapusan. Kauban sa bersikulo 41, kauban usab nila si Heman, si Jeduthun, ug ang uban pa nga gipili aron sa pag-awit o mga pagpasalamat ngadto sa Ginoo tungod sa iyang gugma nga walay katapusan. Kini si Heman ug si Jeduthun, mga priest ni sila, mga Levites ni sila sulod sa templo. Ang ilang trabaho mga pagpasalamat sa Ginoo. Ug ang rason tungod sa gugma sa Ginoo nagpadayon, no? Di na ko nabasahon ng ubang mga bersikulo like 2 Chronicles 5:13, Isra 3:11, Salmo 106:1, Salmo 107:1, Salmo 118:1 o 29, o Salmo 136:1-3 o versikulo 26. Kaya pareha lang ni pagpasalamat sa Ginoo kay maayo siya o ang iyang gugma walay katapusan. Naagid ako nga connection, di kita magkasayop nga nay connection dako ang pagpasalamat sa kaluoy sa Ginoo. Tungod lang yun na sa kaluoy sa Ginoo nga magpasalamat siya kay ginakaluyan na kitang mga Kristohanon, ginakaluyan na kita sa Ginoo. Mo nang atong giingon nga Christians are not perfect, just forgiven, di ba? Gipasaylo lang ta. Dili ta mga hingpit. Way tao nga perpekto, way Kristohano nga perpekto. We are forgiven. Gipasaylo na gyud ta. May usa ka manugsulat nga si Charles Hodge nga ang iyang kahudugan sa kaluoy mauna ang paghimo og maayo sa mga tawo nga miserable, no? Kindness exercise toward the miserable. So gahimo ang Ginoo kanatong maayo nga kita mga miserable. Mo na nga diha na ay pagkigugma, na ang pagka-gentle, pagkaamo, no? Forbearance, pagkamapuanguron. Now, sa diksyonaryo naman ni Webster, nagkahulugan ang kaluoy nga pagigugma sa tao nga naa sa kalisod. Kini nga mga pagulagway o definitions nakahatag nato og pagsabot nga kita mismo nagakinahanglan kita og kaluoy lang gyud gugma matag adlaw, di ba? Nabuhi kita sa kaluoy sa Ginoo matag adlaw. Sa Lamentations 3:22, sunod sa Jeremias, Lamentations,
Oh. Lamentations 3:22. Ingon din na, ang gugma o kaluoy sa Ginoo walay katapusan. Mao kana nga wala kita malaglag sa hingpit. Ang gugma sa Diyos walay katapusan, bag-o yun matag adlaw. They are new every morning. So matag buntag pag mata nato, ang una na itong sangpiton o atong nunuman nga, Lord, salamat sa mga kaluoy. Mata pa ko. Salamat nga naapoy kaluyan mo ako, nga naapoy bag-o nga adlaw, bag-o nga kinabuhi, bag-o naman nga oportunidad o pribilehiyo nga magihatan nako. So, matag adlaw, gipadayag ang sa Ginoo ang iyang kaluoy kapadayon. Way pagkupas, no? Sa New Testament naman kita, sa Episo 2:1 ug 10, taas man nga bersikulo, sinulat ni Pablo, Episo 2:1 hangtod sa 10. Kanang kining bahin sa sinulat ni Pablo, sintro gyud ni ang patag niya sa kaluoy sa Ginoo nato ng mga makasasala. Diha sa bersikulo 1, ingon din ha, Episo 2:1, patay kamo kaniadto sa tubangan sa Dios tungod sa inyong mga kalapasan o kasalanan. Patay. Patay, mga baho, way kinabuhi, way wala tay nungdan, patay, no. Mo nang paghulagway sa Ginoo nato sa di pa kita Kristohanon. Di na papuslan. Kay ang mapuslan na gyud nga tao, ang tao nga buhi, ang tao nga patay di na gina mapuslan, no. Nagkahulugan nga na ang pagka-madunuton nato, no? Ay basta na ipatay, decay, no? Nagdunot, madunot ang yang kinabuhi, yang lawas nun yung kinabuhi. Pero ang patay din di lang sa lawas nun, kundi spirituhanon ng kamatayon, nahimulag kita sa Ginoo. Now, ingon pa din sa bersikulo 2 o 3, tungod kay patay kita, unsa man ang pagkinabuhi nato sa wala pa kita nakaila kay Kristo. Bersikulo 2 o 3, Episo 2 o 3. Gisunod ninyo ang dautan nga kinaiya sa mga tao ni ining kalibutana. Kaniadto, sakop kamo ni Satanas, nga mao ang hari sa mga espiritu nga nagagahom dinhi sa kalibutan. Ug siya usab ang espiritu nga nagagahom sa mga tao nga masinupakon sa Dios. Kaniadto sama usab kita kanila. Nagkinabuhi kita sumala sa atong tawhanon nga kinaiya. Ang tinguha sa atong hunahuna ug sa atong lawas maulang ang atong gisunod. Ug niadto nga kahimtang nato, malakip unta kita kanilang tanan nga angay silutan. So, angay tang silutan, kalibutanon, di ta angay gugmaon o kaluyan. So, atong tanawon, tungod kay patay kita, makaluwas ba ta sa atong gagalingon? Doon na ba kita mahimo sa atong gagalingon? Wag yun, kay wag kita mahimo, no? Ang atong ipaabot lang yun, ang kaluoy sa Ginoo. Mo na sa bersikulo 4, Episo 2:4, apan maluluyon gayud ang Dios, ug dako ang iyang pagigugma kanato. Maluluyon ang Dios, ug dako ang iyang pagigugma kanato. So, ang ato lang yung ipanghambog, ipasigarbo ang kaluoy sa Ginoo, ang gugma sa Ginoo nato, dili ang atong gagalingon. Kaya wa gyud kitay ikapasigarbo. So, diha sa bersikulo 5 hangtod sa 10, kay ginaluoy mang Ginoo kanato, gipakita niya yung paghigugma nato, unsa may gihimo niya sa atong kinabuhi, kay naluoy man siya nato. Basa na to ni sa bersikulo 5 hangtod sa 10. Bisan patay kita sa iyang atubangan tungod sa atong mga sala, gibuhi niya kita uban kang Kristo. Busa pinagi sa grasya sa Dios na luwas kita. Gibuhi kita, no? Bersikulo 6.
ug tungod sa atong pagkahiusa kang Kristo Jesus, nahiusa kita kang Kristo Jesus, gibanhaw kita uban ni kaniya o maghari uban kaniya sa langitnon nga gingharian. Bersikulo 7. Gibuhat niya kini aron ipakita sa tanan sa umabot nga mga adlaw ang dili matupngan nga grasya o kaayo nga iyang gihatag kanato pinaagi kang Kristo Jesus. Sa bersikulo 8 ug 9, kay tungod sa grasya sa Dios naluwas kamo pinaagi sa inyong pagtuo kang Kristo Jesus, kang Hesus Kristo. Kini gasa sa Dios ug dili pinasikad sa inyong mga binuhatan. Busa wala gayoy magpasigarbo. Gibuhat kita sa Dios ug sa atong pagkahiusa kang Kristo Jesus, gihatagan niya kita og bag-o nga kinabuhi aron mahimo nato ang maayo nga mga buhat. Sukad pa kaniadto mao kini ang giplano sa Dios nga atong pagabuhaton. Grabe ang gihimo sa Ginoo nato, no? Giluwas kita, gibuhi kita, gibanhaw kita, gihatagan kita niini nga mga panalangin dili sa atong kaugalingon nga kagwapo o nga maayo kita, kundi sa iyang yung kaluoy. Sa Tito 3:5, mausab ni giingon ni Pablo dito, giluwas niya kita dili tungod sa atong mayong binuhatan, kundi dili tungod sa iyang kaluoy kanato. O gibuhat niya kini pinaagi sa Espiritu Santo nga naghugas kanato ug naghatag og bag-o nga kinabuhi. Daygon tang Dios ug Amahan sa atong Ginoong Jesucristo. So, giluwas kita pinaagi sa iyang kaluoy. 1 Pedro 1, bersikulo 3, tungod sa iyang dako nga kaluoy kanato, natawo kita pag-usab pinaagi sa pagkabanhaw ni Jesucristo. Mao kini ang naghatag kanato og dakong paglaom nga may gitagana ang Dios kanato nga panulundon. Kini nga panulundon atua sa langit, kanunay nga hinlo ug matahom ug dili gayon mawala. Wow. Tungod sa iyang dako nga kaluoy kanato, natawo kita pag-usab diha kay Kristo. Kitang mga katawhan sa Dios, gikan pa sa una ang tanan ng mga tao sa Ginoo nga iyang giluwas. Ang pagpasalamat yun tungod sa kaluoy sa Ginoo, mao gyud na ang ginahimo sa tao, di ba? Ginahimo sa mga Kristohanon. In fact, bisan sa daan nga testamento, aduna sila'y paghalad, no? Ang sacrificial system. Ang Ginoo tudlo kanila unsaon pagpadayag sa ilang pagpasalamat. Adunay usa ka pagsakripisyo nga gitawag na thank offering. Gimugna ni sa Ginoo gining thank offering. Ang thank offering usa ka free will kinabubuton nga offering, dili ka gipugos ani. Nga usa ka Hudiyo mupili siya nga mo-offer, mo desider siya sa iyang kabubuton, mo hatag siya og thank offering sa iyang pag-ila sa kaluoy sa Ginoo, pag iyan ang response sukli niya sa kaluoy sa Ginoo nga gipakita sa iyang kinabuhi. So kanang thank offering part na sa sacrificial system sa Old Testament. So basahon ko sa Leviticus 22:29, giunsa ning thank offering nga sa pag-offer. Ingon pa ni Moises, kung maghalad kamo og halad sa pagpasalamat kanako, mo ning thank offering, sundan ninyo ang husto nga pamaagi sa paghalad nini aron dawaton ko kini. Naagi husto nga pamaagi dili napugos kundi kinabubuton, no? Sa ikaduhang Chronicles 29 hangtod sa 31, niini nga bahin pud sa Old Testament atong makitaan nga sa pagsugod sa paglingkod sa trono ni Haring Hezekiah, sa iyang pagdumalahan, atong makita nga dunay spiritual revival sa Israel. Iyang gilimpyuhan ang templo, iyang gibalik ang mga sakripisyo, mga feast, ang mga pagsakripisyo sa templo, o iyang gisunod yun itong mga ginatudlo ni Moses, sacrificial system nga itudlo ni Moses. Basahon ko sa verse 31, unsa may gihimo ni Hezekiah, unsa may gitudlo sa mga tao nga
himuon human sila nakahatag o nakahalad og burnt sacrifice. So nakahalad sila og burnt sacrifice. Nasa gisulti human niya na. Ingon niya, dad-ang adto sa templo sa Ginoo ang inyong mga halad ug ang mga halad sa pagpasalamat. Doon ay revival aning panahon. Unsa may mga attitude nga dapat batunan sa mga naghatag og thank offering sa panahon sa ilang pasalamat. Ingon din na sa kinabubuton nga nagdala sila og halad nga mga sinunog. Kanang thank offering dili na napugos kundi kinabubuton gyud. So nini nga udto sa atong pagtakop, sa atong pagtuon natong natun-an nga ang pagkadili mapasalamaton kinaiya gyud na sa mga dili luwas. Pero kung ikaw ug ako luwas o nakaila kita ni Ginoong Hesukristo na tinuod nato nga Ginoo maluluwas, dapat ang praise and worship bahin na sa ato kasing-kasing. O ang atong pagpasalamat, pagdayeg nahisintro na sa iyang kaluoy nato. So, sa akong pagtakop dinhi, mao ni ang nakaiba o nakadiferensya sa dili Kristohanon o sa Kristohanon. Ang tao nga dili Kristohanon mahimong reliyoso. Now, ang reliyoso nga tao gahimo siya o musimba siya, matusag sa simbahan, maghalad siya dito, maghatag siya kung sa iyang himuon, mudunay siya kwarta sa ilang simbahan para makaangkon o kaluwasan, para makaangkon o merito, para kaluyan sila kuno sa Ginoo, para dili sila dili nila ginahimo na mao ni akong isulti nga ilan ang ginahimo di ay ilan ang ginahimo para makamerito sila sa Ginoo, sa suklian sa Ginoo ang ilang maayong binuhatan. Naghalad ko mo nagpanalanginan ko sa Ginoo, mo na ilang konsepto. Sa atong mga Kristohanon baliktad, gikaluyan kita sa Ginoo, gipakamatyan kita ni Ginoong Kristo, patay kita, gibuhi kita, naluoy ang Ginoo nato. Karon kay nakabaton kita nini, nakadawat kita nini kaluoy sa Ginoo, kaluwasan, magpasalamat kita tungod sa iyang kaluoy. So ang atong ginahimo karon nga magsimba kita, maglaga dito sa Ginoo, maghimo itang maayong binuhatan tungod gyud na sa kaluoy sa Ginoo. Maunay nakadiferensya nato sa mga tawo nga reliyoso nga walay kaluwasan ug ang usa ka tawo nga tinuod nga Kristohanon nga nakailagyo sa kay Ginoong Hesukristo nga tinuod kay mutubo gyud ang iyang murag ka kunyang ba ka dili na ta kinahanglan nga itulod bitaw nga Domingo na o nga simba na dito, dili excited ta kay ano ang atong motivation ang nakatulod nato dili ang obligasyon kundi ang pagkamapasalamaton. Nautunta nga kini maoy imong nakit-an nga kabaguhan sa imong kasing-kasing bilang usa naka tinuod nga Kristohanon. So daghang salamat og dinhi lang kita magtakop sa atong pagtuon ini nga adto.